Mo pa siguro na pre. Ako ganina po inom. Ako kay kahurot-hurot ani oh. Oh, pag pag-shot ako gani ha. Sa. Sige, wani. Sa may lumnuna langan oy. Wala pod. Oh. Mama. Agad daw. Adto ko lang kan albularyo mukong. Magunsa man ka dito. Awak dia makabalita nga naay operasyon tuloy si albularyo mukong ron. Nah, wa jud mi kabalitaan na ba? Gayon na ginato ni pre nga magpatuli ta. Taw, gayon bitaw na kayo nato ni ron pre kay naabot lang kita ning idara wa pag kita natuli. Bantog pud siguro mo ta nga minyo kay nga wa patay tuli. Ay pre, mabuta lang sa inyo pre. Isa pre. Hapit sa dragon sa drio, shot sa drio para pang paisog ba. Sa dito. Para latay lakas ng loob ba. Kay gahe na bagin na kwan. Sa ilim na pre. Isog kining ilim nuno na yun sa kaning nuno na eh. Dito ko na palit la Rubia store. Bandog isog kini. Ya wa isuga terkuan ay. Ya tara na. Nyara to sa ningot doon. To sa ni. Abulin ko sa ko. Para ni karon sa operation tuloy na kung hapon. Balita na ako, daghan tigulang magpatuli. Basket mo matigulangan mo. Titanos, nabas niyo ano magpatuli mo. Mga talawan mo. Natigulang na lang mo pisot di hapon niya. Di mga dukmok, hindi set din yung mga buhanya mo. Bantay mo ron. Noy, magpatuli ko, Noy. Oo, no. Dali. Ika, sa magmuplasta ba yung joy, Noy? Ali ko rin plasta niya. Pani, Noy, plasta niya. Ika, malihan niya kung bagong binaid ron. Pisli at ginang muli ni magbata ka. Okay, plastar. Okay, Noy. Plastar niya. Ang atong sudanas dugo. Ngayong naman sudanas dugo, Noy. Ayaw na lang ang tanah. Duhay dalaan eh. Kung dili mga dugbok ng buli ni mo. Potol ang labas ani. Ala, kuya po na Noy. Ay, so sayo na sige bukara. Impas ng buli aron karon. Pamilya ni. Kanila Noy, kay mo hait na Noy. Sige lang, sakdan nato ni usayahan dapat ani. Be, kita daw ko. Adi, pwede dako. Ako kay Noy katapisa. Gamba siguro kung gamito na ni. Ayaw na Noy, sakit Ayaw. Noy. Tuli, operasyon tuli ni. Naama ni lang Noy. Dili pwede na makaya na Noy. Ako'y magbuot kaya ako mo tigtuli. Na ako'y orasyon gamiton. Ayaw ka balaka, din sakit. Na ako'y orasyon. Orasyon sa pagpanuli. Orasyon pagpanuli. Og dili mga potol, mga bali. Kanang imo pre. Marutlan baka na sa mga negeba ni albularyo mukong. Patay pre. Manutlan ni pre murag. Gahi na gid siguro ni ba. Pila edad niyo dai? Bayad mag-41 na ko. Ikaw. Magkuan po ko. Senior citizen na karong sunod adlaw. Kuan ni akaron bata-bata ninyo dai. 55 naman ko. Nya, sama tani raon. Madutla baka na. Sabot ninyo. Og kids lagi mag-una mo patuloy ito. Gapo ni ikaw gimo una yon. Adili ko, ako may uguwang, ako may kuan. Ikaw lay una magpatuli. Ikaw may batan-o naguwang. Ikaw na layunan niya kay ikaw may nagkaila ng albularyong mukong. Nya, bitaw. Ikaw na layunan magpatuli. Nya kada kasi nabot naman ta mga ta. Ato sa limot do. Masa na to ni. Masa niyo. Huwag gid oy. Isog kay no. Isog bugid ang mga ilim nun si Nilis Torda pre. Nya. Tara. Ikaw na kay ikaw nagadumdum asa na lang albularyong mukong. Ay! Ayaw saba! Tiwas mo tani! Di na makain, Noy! Kanan, no! Di makaya, Noy! Kadaghang dugo! Agay! Pasti ang dugo. Agay! Mura magdakong dagat siguro pagtulian. Mali magpagpatulian. Sige lang. At least na Agay, humana. Noy! Sakit kay Noy! Okay. Ay kabalaka. Na ako'y lana pagpawala sa sakit. Orasyon eh. Orasyon sa lana. Sama na Noy! Kau mo magpagana. Basa na, Noy! Ayaw na lang saba. Tara. Hintay, bigyan ito sa kinuntunin, no? Ayaw ta. Saba. Nga naputol ang mga pinatao. Dali. Mas gubak ang akong dumuntan. Sige. Hindi na yan.
Ay, tarda! Oh! Tingin malasa ito muna. Huwag din ako na putol mag-islo ang sinatawan ni Bataa. Sina na. Hindi ako problema. Ya, saka! Hala, dah. Nausam na yung gituli una. Mura magkakuyapan. Ya, padayon na. Mintras na pamanta diri. Padayon, nanta. Tara. Kamu na. Ikaw una bitaw. Una, ikaw may bata na guwang. Ikaw una. Bularyo mo kong, magpatuloy may. Sige, dayon mo. Kisay mo una nyo tulo. Ikaw una to diri. Ayaw mo sigtok-lutok tulo. Pareho ramang tulo og dangatan. Ako una, duwaray mo kong. Dari, Lincoln. Bastar. Habwa na yung matikuro ng tibulanga ka. Hindi ka sa kang maayong hinagiban dali. Anggoy, dili ni mga lomo na inambo. Buli. Dogmo, pinaron. Di ka nga istorya. Napakoy buhaton si Muha. Parang di ka bationg sakit. Orasyon lang tap ka. Orasyon sa pagpunuri. Duko! Napay lana. Pampahap yun. Arong di ka bationg sakit yun. Lana sa sawa. Gikan sa bayan sa Cordoba. Okay. Uguman eh. Nag humagtulit ako ni mo. Muna ipaslak sa imuhang lagay ng wakwak. Okay. Sugdan ta. Igawas! Gahi pamnis ko ang lulok. Ay saba! Butang na! Kita na. Alalayan sa pagka. Dili ka ngayon makitaan si mga kauban. Diri! Dili ka na ako si butang sa likod. Okay. Kinsay mo sunod yung duha. Sunod na do, pre. Ikaw si sunod. Ikaw lang, pre. Lantaw ko tutong kauban, pre. Gitaguan sa likod. Walang saway. Ikaw, pre. Ikaw may bata-bata. Ikaw lang. Ikaw. Okay, una. Ikaw may bata-bata. May lagi sinihadok, pre, da. May lagi, pre. Una ka. Okay, plastar. Patay ka di ko lang ka. Gutay, ginatinain mo. Pili at kag-angay ni. Kini ay gamay. Ay kini na. Kini mo na bagay gid sa imuha. Dog mo ginarong panulaya ka. Pero nga daan. Mao ni gamiton nimo ng gumal kung tuli. Imo ipapilit sa imong buhi. Doko, kay orasyonan. Orasyon sa pagpanuli. Ug dili ka mugahi mga bungi. Sugda na ta. Ayaw hilihok. Plastar! Butang! Ay, saba! Butang! Ipapilit! Oo, ipapilit sa imong buhi. Kana. Wala yung buli mga tibulanga mo. Hindi ka sa likod agi. Sa likod agi. Isti. Okay, kubog. Okay, next, ikaw na po. Kung na po daw. Patay. Saog ko na ron kay kumakuha hanangan. Tinggaling ka. Ikaw ang pinakatigulang sa ilaha. Ako mga kauban ko, lahaman ko. Ayaw na si Saba ay si pangutan na importante. Botol ang lagay ni Juan. Iplastar kay Saul to. Pastilan ka dako. Isa. Ako tagamay. Kaabutan ko diha. Ay bagay si sobrang na ako. Unsa man ako, Vic? Ayo ko. Alawan na lang gintaw-hana. Shout out kay Maria Ela Umbao. Shout out ni Miga. Shout out kay Shin Alexandra. Shout out kang Jessica Proto Tumarong ug kang Disibel Baras-Baras. Shout out daw kay sa imong habay Noel de la Cruz. Nana jud mo shout out. Shout out sa tanan taga Ormoc. Sa Lite. Shout out kaninyong tanan. Kay EG Ruhas ako ang mangkol na shout out sa idong. Nanay mo shout out. Kay Ian Adam Kakanog, shout out by amping kanunay diha sa abroad. Kay Gia Umbaw Alisuso, shout out sa iyo from Matanao. Kay Rulin Court, shout out sa iyo. Nanay mo shout out idol.
Shout out kay Joy Jimmy Gabonales sa Rubia Store o sa pa yun? Tanong lang squad. Shout out dai ka Juan Medina o sa ka Luciana Kamahalan.